Karon guys, mag-unbox ta gikan sa Lazada. Makapalit ta og item gikan sa Lazada. Ito i-check guys kung legit ba ning item. Kini guys, nakapalit na ko ni sa Lazada tong kuan. Tong 10. Okay, nag-sale sila. Yun si guys, nasa yung mga ilan guys kuan styro. Balik natin guys. So wala itong ipalit guys. Muna akong ipalit sa Lazada guys. Akong bagong set sa camera vlogging. So nangatay bagong camera. So muna yung makuha guys sa yung box na ay gikan later sa BISAYA. Muna ang seller sa guys sa Lazada BISAYA na siya ay may card cloth para ting limpyo. Free gift man ay free nila guys. Sila stand sa camera. So atong i-check ni guys. Nato ang kuan item sa Lazada. Ano yung magila guys, yung manual. So check lang natin noon niya ang iyahang cable, charger. Yung charger, so wala siya ikuan. So kinahanglan yung mapalit og katong yung tulo ka buok nga kuan. So yan charger. Yung charger battery. Ayun, dara yung battery guys. Ayun, yung kuan wristband tanan. So manig siya guys. Wow. Wow. Ito na guys. Wow.
Yun siya guys. Flip yang screen sa tubangan. Ang Canon XX740HS. So try na to guys sa open guys. So dara yang battery. Kuha na itong battery guys. Oops. Ito yung on. Oops. Wow. Kung ano yung kuhan guys, ang nasa box ang battery, charger, na sila free nga stand, then yung charger port, yung cable, then yung wristband. So mura na yung nasa sulod sa box guys. O yung manual pang limpyo. So dara ang camera guys, legit guys. Legit ang store sa Best Zone sa Lazada. Butang lang ako ang link sa ubos sa description ani nga video.